identification card usa nga importante nga timailhan sa imong personal nga pagkatao. Pero unsaon na lang kung ikaw mismo wala makaparehistro. Dinhi sa gamay nga barangay sa lungsod sa Katmon, atong nasaksihan ug atong nasayran nga dunay pipila gihapon kanila ang wala maparehistro. Usa nga mansyon sa 20 ka mga barangay sa lungsod sa Katmon ug nahimutang kini 32 ka kilometro gikan sa munisipyo. Tungod sa gilayon niini, gikadahong pipila sa mga residente sa mga barangay ang wala pa gyud maparehistro sukad sila mataw hangtod karon. Gibisita sa My TV Cebu ang maong bukirang dapit aron matuki ang giingong suliran. Alas 6 pa lang sa buntag, nanukad ang news team inubanan sa mga miyembro sa kalahi sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD-7 padulong sa barangay Amansyon. Tuod man dili lalim abton ang maong dapit, maong dili ikahibong kung anong dili manglugsong paingon sa lungsod ang mga residente aron asikasuon ang ilang pagparehistro sa Philippine Statistics Authority o Local Civil Registrar. Gani aron lang makapalit sa ilang nagunang mga panginahanglan, unom ngadto sa 8 ka oras ilang lakawon padulong sa sinimana nga tabo sa Barangay Katmundaan. Kami sa una sa Katmundaan may manabo. Kuan mugikan diri alas 5 abot mo ito alas 9 sa Katmundaan. Lakaw lang. Kaning amansyon lisod jud kaayo agian, lisod siya anhian og mga staff, kanang lisod siya ma-reach out sa kanang sa agency or kanang kung naay mga gusto mo tabang tungod sa kalayo ni aning lugar labi pa sa ting-ulan. Laing ruta paingon sa town proper mao ang pag-agi sa silingang lungsod sa Barangay Kunsi sa Carmen apan aron makaabot dinhi kinahanglan pang labngon kining sapa. Daw kalbaryo kung hunahunahon sa uban apan mauna kini ang naandan sa mga taga-barangay Amansyon silang adlaw-adlaw nga mga buluhaton. Mga tinun-an og magtutudlo nga mutungha sa eskwelahan, mga residente nga mangarga sa ilang mga panginahanglan, bata man o tiguwang. Ana, abot na gyud nga ang among gipangandoy nga may maabot ang karsada. Pero wala masiminto. Adahan torang among kuan dito oh. Magsag kami. Bakilid. Bisan pa man og gisugdan na ang pagtrabaho sa kalsada paingon sa barangay, human sa 3 ka tuig, daghan gihapon ang mopili nga maglakaw kaysa magmotor tungod sa kakuyaw sa biyahe kay labihan katungason ang lugar. Ug dangog sab kaayo panahon sa ting-uwan. Tungod sa kalisod sa pagpangidabuhi sa bukid, wala na maisip nga prioridad sa mga residente ang birth certificate registration. Base sa labing uhing datos sa Philippine Statistics Authority nga gipagawas ni atong tuig 2015, ang Barangay Amansyon mao dunay labing ubos nga registered residents sa tibuok lalawigan sa Sugbo, diin nakatala ra kini og 207 o 207 ka mga rehistradong individual gikan sa natalang 30,460 ka mga residente sa lungsod sa Katmon. Samtang sa datos sa Commission on Population and Development CONPAPCON Region 7, miabot lang sa 191 kung 191 ang populasyon sa maong barangay as of 2020. Apan kung ang barangay kapitan ang pasultihon, dulan sa 400 ilang mga residente. Apan 135 lang ang butante ni ini. Samtang 58 ka mga batanon ang rehistrado sa sangguniang kabataan. Pag-abot sa My TV Cebu News Team sa maong barangay, among nasayran nga tinuod yun ang maong taho kabahin sa unregistered births sa maong lugar.
Kinsa may silingan nimo din kung sa man nimo. Ako sa magmangkon. Usa na niini ang pamilyang Mulato nga taga Sitio Tiklab, Barangay Amansyon. Sigon pa ni Tatay Agustin, wala siya marehistro kauban ng iyang upat ka mga anak tungod sa kawadon sa kaalam kabahin sa birth registration. Wala sab gani sila makasal sa iyang kapuyo nga si Marianita Torres. Kining magkapikita sa apiki man gyud sa ato ang kalisod. Muna nga digin na to kuan atong kuan ato ang kalisod sa ay mo lagi kaya sa bukid mo kuan ra man sa gyud makauling mura kapalit bugas mura. Di ko kasalig niya mo kaungod siya kuan kanang siya grado nga grade 1 daw. Siya lisod po siya pang-apply kay lagi kanang di siya kabalo musuwat. Wala na iya maadtubukid manguling. Usay pod ug mag-ulan wala jud. Wa jud mi kita. Aron mapaduol sa ilang trabahoan o eskwelahan sa mga bata sa Dakbayan sa Mandawi, magtabok-tabok ang ilang pamilya gikan sa Katmon, paingon silang temporaryong Pinoy-anan sa Barangay Umapad, Mandawi. Mayo na lang kagidawat sa tunghaan ang baptismal certificate sa mga bata isip requirement silang pagtungha. Apan matod ni Nanay Marianita, gisigihan na gyud siya paningil sa ilang birth certificate apan wala pa gyud ni nila maasikaso tungod sa kawadon. Igura mo dawat og labada si Nainita samtang si tatay nagsalig lang sa iyang kita sa pagpangupras. Wa man misdo kay ang akong gigamit ana para pag-eskwela ko andra kanang ilarang bininiyagan. Ora akong gigamit sa bigdaan ng Katmon. Pag duman ako panganak, wala siya trabaho. Kuan isad ko ka kuan dayon og parehistro kay baga pa kong nanganak niya og siya wala pod siya grado lisod ako ra jud ang makalihok sa amo. Dinhi, nagbata ko dinhi ako. 32 na akong edad karon. Laing pamilya nga taga Barangay Amansyon nga susama nilag suliran kining mga koles. Sigon ni Noy Norlito, miabot na lang og 10 anyos ang ilang kinamagwang anak apan wala pa gyud nila kini maparehistro. Kanang unsa nganong lisod sa ayo sa inyong magparehistro? Sa una kuan pa man sa una layo mong god dire. Agi usay ari ko agi dire kay mahal yung plate sa una dire. Ari ko ang Carmen adto Katmon. Na problema na akong adto ana gyud. Na ako nutoy lakaw ang opisina dito. Na ako nutoy tambong ko nuto sa siyang na namatian ba yang kuan ra kaliwat nga. Itong wa siya matambong sa opisina mo to nga. Katulo sa gato, nakasa ko nuto sa lakaw lagi. Wa gyud lagi anton na akong gasto lagi. Akong kada gasto adto nako tag kinimtos. Kapingin ginito sa akong mga kuan kay kaon pa na. Abi nahimo ay sa ito naglisod ay. Ang pamilyang Mulato o Coles, pipila lang sa nasod nga nagatubang sa hanap nga kaugmaon kay walay national identification. Sigon pa ni Kap Areha, lakip sa mga rason kung nganong wala maparehistro ang uban sa ilang mga lumulupyo sa mansyon, maong pag-brainwash o pagsakop sa giingong mga 8 grupo sa mga bukirang bahin sa probinsya sa Sugbo. Matod pa, kumbensihon sa maong mga grupo ang mga residente nga pangwartahan lang sila sa gobyerno, hinungdan ang uban wala na gyud nagparehistro. Sa una nga panahon kay katong bitaw sa kuan pa bitaw nga naato ang katong mga na naglihok usa gito gid sila nga moawag nga adi kamo ra may gipangwartana. Tapos gani kaning pagbuhis gani sa yuta usa sa gyapon nga gipugungan nila nga kuno gipangwarta lang sa gobyerno. So karon nga murag okay na so dugang paniya nga tungod sa kalisod sa agianan padulong sa ilang barangay, lisod sab silang abton sa mga ahensya sa gobyerno maong dili kaayo maabot ang serbisyo ngadto kanila. Ang usa gid ana gid nga kuan gid ma'am. Una gid pasalamat gid sa Kalay Sales na niabot na siya nga ahensya na dako gid kay gid natabang diri gid sa amo gid nga barangay. Oh no.
niya ang kuan siguro gid ani gid nga daghan pa gyud kayo og mga kuwang gid diri sa amo usa ni niya ang kanini ang sa karsada. Gani atol sa 2010 Barangay and SK election, gibutyag ni Attorney Leonel Castillano nga hapit sila mag-failure of election sa Barangay Amansyon kay uwahin na nga mahatod sa munisipyo ang mga election returns. Tungod sa kalisod sa pagtransport dito nga dili gyud maabot sa dump truck. Naarag yung certain point nga dito ra taman ang dump truck nga imog yung maglakaw jud mo para maabot na diha sa Amansyon. Ang nahitabo is na-delayed yun ang ato ang election dito. Then there was also a barangay election that naasay reports dito nga ang mga tao na hadlok na mugawas because of armed personnel na kuno yung mga armado nga mga tao. Mayo gani kay naatay mga kapulisan o kasundaluhan respondihan dayon dito. Ang Philippine Statistics Authority sa ilang habig miangkon nga dugay na nilang suliran ang unregistered birth o gani perming dili magkatakdo ang ilang registration data ngadto sa population census. Dako yung kena siya o kanang impact sa katawo. So wala ka na-register, so meaning wala kay identity. So sa National Convention of the Right, in fact it's International Convention of the Right of the Child, is to have a name and a nationality. Gipasabot ni Juarez nga gamit gyud kaayo ang pagparehistro kay timailhan kini sa pagkatawo sa usa ka individual. Unsaon pagproteher sa gobyerno sa kinabuhi o katungod ni ining mga bata kung ang gobyerno mismo wala masayod nga sila anaa. So mo ginay gitanaw na mo sa PSA, isip sa PSA. Kaya nakita na mo during the PhilSys step 2 registration on capturing the ID, national ID. So dili sila makapadayon because wala sila birth certificate. One of the requirement is birth certificate. Kaya makita man nimo tanan dito ang mga data nimo. Ang mga magtutudlo na lang gani ang manghunay usahay o pagparehistro sa ilang mga tinun-an aron pagtabang sa mga bata. Hilabi na nga limitado rasab ang kaalam sa ilang mga ginikanan. Usa sa mga voluntaryo mibuhat niini si Teacher Roy Arenilla. Late dagko na sila gi-register. Okay, encounter nako dinhi usa ko nakaparegister og bata nga dako na. 19 years old baka to siya, grade 4 nako. Apan sigon ni Barangay Konsehal Winisito, ang ubang bata wala gyoy swerte kay wala pang dawata sa eskwelahan kay dili rehistrado. Kuan taga tiklab na nakaasawa og taga kasundingan Mandawi. Nakaanak to sila tulo dire pero pag eskwela din ni pangayoan sila og kanang record sa kuan maestra nga rehistrado ba sila. Na karon wala automatigayon ila pag pa-eskwela da silang anak kay dili man mga kuan mga illegitimate man, dili man rehistrado yung bata. Apan ang Municipal Social Welfare Development Officer sa lungsod, mipasalig nga hinay-hinay na nila kining maaksyonan, hilabi na nga masayon na ang pagtungas sa ilang bukirang mga barangay, itandi sa mga miaging tuig. Number one, ma'am, kanang sa health yun. Mao yun ay number one nato nga kanang tabang atong i-deliver dito. Dayon ang kaning sa social services sa MSWD. O nya hopefully sad ang kanang iingon nimo ganina nga registered and unregistered kanang number of birth dito, hopefully ma-address na nato sad kay naa naman ang kuan kanang access road. So mo coordinate lang tana ma'am ato sa kanang ang civil registrar. Kay ari ma-appeal na siya sa kuan kanang PPA. Gisawian na mo ang pagkuha sa habig sa mayor aron masayran kung unsa ang gibuhat sa lokal nga gamhanan kabahin sa mga suliran apan mibalibad usa sila sa pagpaluwat o pamahayag kabahin niini kay tukion pa nila kini sa konseho.
Hinoon ang PSA bag-uhay rang milusad og libreng late registration inabagan sa Integrated Bar of the Philippines aron matabangan ang mga kabos sa pagparehistro. Republic AO1 series of 1993, naging tayo mga requirements, mga documentary requirements. So, dapat kung sa registration, isunod yun na, mo gina, intuto mo gina siya requirements. And also, mubayad sila kung sila ra. But in this project, we give free for the negative certification and free for the registration. And we lax the requirements. Maayo nga sila mo anak barangay nga mo rehistro mga bata nga labi na marehistro gyud malipay ng mga ginikanan nga sayon ra na di na maglisod og lugsong-lugsong ba. Mas maayo og sila'y mo ari sa barangay na mo amansyon nga mo rehistro idaghan kayo ang wa marehistro. Sila lay wari dire tungod sa amo tungod sa among kawadon parang marehistro ang akong mga anak. Hinaot pa unta nga dungan sa pag-establisar sa pagkatao sa atong mga kaigsuunan nga wala pa gyud national identity hangtod karon, mosunod sab ang ilang pagdawat sa mga nag-unang serbisyo gikan sa gobyerno. Pagtahod sa ilang mga tawhanong katungod, pagproteher kanila gikan sa mga pagpangabuso ug pagtuman sa ilang mga pangandoy nga mapahinungod na gyud sa lehitimo nga pangan. Kini si Shariza May Uy alang sa My TV Cebu.